Aniya na usab ang maayong balita sa Central Visayas. Usa ka feed mill alang sa mga manok Bisaya, kitukod ngadto sa Bohol. Si Ray Anthony Chu muhatod ni ining maayong balita. Wala na'y angay kagulan kabahin sa mahal nga tuktukon alang sa mga buot mamuhi sa manok Bisaya. Kini human mapundar na sa Bohol Upland Farmers Federation of Cooperatives Incorporated kun BUFSI ang usa ka feed mill alang sa organikong tuktukon sa mga manok Bisaya. Sa usa ka luna sa Kambakay, Batuan, gitukod sa BUFSI ang fasilidad nga mohimo og tuktukon gamit ang organikong sahog samtang sagulan kini sa Effective Microorganism Activated Solution o EMAS ug molasses. Ang epekto, tuktukon nga anaa sa tag 18 ngadto sa 20 pesos ang kilo, kun itandi sa tag 32 ngadto sa 35 ang kilo sa commercial nga tuktukon matod pa ni Dr. Stella Marilapis, ang provincial veterinarian. Unsa ba ang advantage sa manok nga native nga pinaagi sa organikong management sa pagpakaon? Kay usa kani kadako nga bintaha sa muta sa mga nagbuhi og manok basin na sa mga backyard nga pamaagi. Kay gawa sa makanino sa pagkaon, ang sustansya nga makuha sa ato ang pagkaon nga giformulate nga kita mismo ang nagbuhat is dako kayo ang potensyal o dako kayo makuha nga benepisyo sa manok. Unya sa commercial nga feeding system is dako kayo ang kalayaan gumikan kay sa panahon na karon perting mahala na ang ato ang mga commercial feeds. Unda gawa sa kamahal sa commercial feeds, naghatag kini dili maayong contribution sa atong paglawas samot na sa ato ang healthy lifestyle. Hinuon pagkakaroon ang tuktukon sa BUFSI alang una sa ilang mga sakop nga kooperatiba nga nakontrata aron mamuhi og manok Bisaya. Sa contract growing sa BUFSI, ang usa ka sakop makakuha og mga piso alang nga ilang patambukon sud sa 2 ka buwan gamit ang tuktukon nga hatag sa BUFSI. Inig kahalin sa manok nga kumprahon usab sa BUFSI adto pa ikalta sa mga galastuhan nga nakuha sa nangalima sama sa bili sa piso ug kadaghanon sa nahurot nga tuktukon. Matud pa gikan sa 40 ngadto sa 70 pesos ang kitaon sa matag manok nga mapatambok sulod sa 2 ka buwan. Alang subot mo sagop sa contract growing sa BUFSI, pakisayod sa buhatan sa Provincial Veterinarian o bisitaha ang inyong mga Municipal Agricultural Offices. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.